Hi guys, maadjong buntag sa inyo diha. So karon guys, naluoy Ginoo, ang lili si mama. Lili si mama. Naluoy Ginoo, gipainit pud ni dyan in town. So karon guys, maghumad na pud ning mama. Kay katumong gihumad ingato na sold out na siya, char, sold out pay gilitok. Nahalin na bito to siya guys. Diya karon ang akong secret, so gibalhin ako dire. Gibalhin ako dire akong gibangan og straw. Nakita mo, naglinti na siya. Naglinti siya. So dire na siya ingato. Dire na siya ingato niya akong gibalhin diya kay sa lipod man dire. So kung gibalhin din na og magbukad sa kog banig pod. Magbukad kog banig guys, ako ni siyang isapaw. Kay for in case di mada sa power na to ang ulan, so amo rin lang ako rin siyang pilpon, di lang na mo siya hipuson, amo rin tabunan. So mo ni siya akong iunag bukad, bali sapaw ni siya. Mo ni akong unahog bukad nya sapawan ako sa katong isa nga bago-bago ani. Daan man ni siya. Daan man ni siya guys. So aho ni siya sa pawan adtong bago-bago para dili siya mong hunod bitaw. Nya ang among kading trapal isa mo ni siya isa kadaan ng trapal. Amo ning gitabon ni kahoy. So gamito na ako kasi dya. Kahoy. Urot-urot na gud pero sayang magpapasa pud si dya ba. Excited. Kalata nalimot di kog sapaw strapal. Magbukad sa kog utro.